So guys, pabor na tagkuhan guys. 5 ka viewers guys kay para malinan mig saging. So guys, karon guys no. Comment lang mo sa ubos guys kung sa yung gusto kay nag-live online selling ta guys no? Banana saging. Affordable kayo ni guys. Oh. Purna, isa na lang kulang, isa na lang. 4. Ipabuta lang guys ha guys kay nagpabot na 5 viewers good. Kay mga pricing may pangino na mo. Pila kilo ni? Tag 15 ang kilo. Oh. Tag 15. Really, nigga? Tapos ang naikuan dire kini. Ani okay, gwapo. Kini pula-pula pa. Yan sa bata. Pila 20 ang kilo. 20 ang kilo. Ilista na ako ang pangalan nyo guys, big. Kasi pangalan ng Diabe. Si kinsa na una si Julie. Julie Salazar. Julie Salazar. Kasa man ka. Pila ang kilo te? Ulo, 12 kilos daw. Pamain te, pamain. Pamain 12 kilos. Tunpid. Kasi natalata tayo, nag-hilaw, hilaw. Pinilas tolo. Bunog daw, bunog. Kana Pamana pa sobos, usi ka man eh. No? Marian, Andrade, Salazar gapon, parinte mo tayo. ala 15 kilos sa ton, pwede ba na siya mong yung kuanton, kartas, 2 pesos. 13 daw ang kilo ton. 13 kilos, sige, larga. Largasan na niyo, te. Bansalan daw, bansalan. Ay, bansalan? Bansalan. Sige, te, pa-LBC lang na mo. Agente lang, kaya para dalawa. Ay, GMT na lang. Te, kay, na-shipping de, 100. Nakamalog yan, Sila na, 100 shipping, no? 13 kilos. Saging, te. Basta ba man na? Kasi man na, Kardaba daw, 4 kilo. Kardaban. Kardaba, dala oh. Kini. Namay sagol green gamay. Kani, te. Kini na lang. 20 ang kilo ni, te. Ang wholesale, te, kay... Ang wholesale kay... 18, te, 18. 13 pungpung daw. Ay, 13 ka bongbong mo, te. Asa nabitan nyo, te? Shipping ba lang, te? Lugi na, me. Ay na lang, oy. Siya pamilayan niya. No. Kita mo na isa, oh. Wala shoutout na kay Bungo. May shoutout baka maligya ang saging dali ah. Siya bisa, sado. Dato na, nabadot ikaldiro. Ikulog. Isti, way kaldiro. Way kaldiro na maligya may saging dali. Ay, nako ni mo do. Na! Ihapak mo Ihapak. mo saging doon. Wala baligya kaldiro diri. Hapak si mo ba nga na maligya may saging bastos ka ba nagtaro may baligya diri ba. Oh, kapres ang saging namo mangita ka kaldiro. Basta basa ang caption do. Sige na, padayon ta. Jiki mga pulis. Namoy lagaraw. Kay mag-harvest mig saging. Wala mi lagaraw diri. Mag-harvest lang mi. Nag-harvest lang mi saging kay maligya man mi. Nasa naman ka. Na. Sino si George Stilap. Yung pangalan ni mo, George Stilap. Asa man yung location, sir? Central Bank, pagod. Central Bank, liwa na oy. It smells so good. Idor-todor na to na, ma'am, sir. Kaya para may lahat to sa mga memories. Bishop. Unom lang ka saging kanang pung ka na natagak daw. Asa imong gusto? Kanang natagak. Naamoy tag-tres ang... Oh, naate ka na, hindi na makaon. Naamoy pretes. Pretes? Na, mahapak na ni si mga ako. Kabalo kang lugi na kayo sa mga negosyo. Magasto pa may load, magasto pa may shipping. Mga padala sa inyo mga order ninyo, mga baga mugnong. Ay magpamalit yung dango tong live boy. Sa moka.